Pigsuti, pigsuti, ang tanong pang naribuhi kung nantuna binayubo. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti, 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 ang tanong pang naribuhi kay basi manaring sing ngan magbukat sing gidang-i. May tao nga maduruto manaribo. Iya tanong nga ingataman kaupay kadla pagindang. Tungod kay kanya inataman mga bukad na murang-rang. May biyuos na natubo sa bukad masaliwan. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi kung antuna binayubo. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi kay basi manaring sing ngan magbukad sing gidang-i. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatugdo sa kanya kung ano ang pag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubo atiyan. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi kung antuna binayubo. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi kay basi manaring sing ngan magbukad sing gidang-i. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi kung antuna binayubo. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi kay basi manaring sing ngan magbukad sing gidang-i. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatugdo sa kanya kung ano ang pag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubo atiyan. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi kung antuna binayubo. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi kay basi manaring sing ngan magbukad sing gidang-i. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi kung antuna binayubo. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti, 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 ang tanong panaribuhi kay basi manaring sing ngan magbukad sing gidang-i.